Basta Jollibee na gani ang kaatbang, automatic kubkuberns na dayon ni. Let's go! Tirada aktor, ay pirmi na ay tirada. Kay ting paniod to naman, dirita sa Jollibee ning lahos kay duol ra sa ato ang gidyutihan. Og spicy chicken jud akong ganahan. First bite na dayon ta diri kay gusla na gyud kay akong tiyan. Ngano ka ning Jollibee no nga lami man gyud ilang manok. Samot nagparisa nimo gravy makaingon jud kag lami. Dugay na gyud nako ning giplano nga mag-vlog ko diri sa Jollibee ba. Medyo busy sa tagamay, maong karon ra gyud nako ni nabuhat. Basta kining manok lagi nga naay gravy paksit yun ni nato. Pariyaan ning gibit-bit nako. Piti kaayo. Ay grabe ka piti. Jollibee gani. Sa mga solid supporter nako diya nga sigig tan-aw sa tong video, mga unta ninyo, while nagkaon ko, nagkaon sad ka diya, automatic kaon jud para ma-vlogger. Di ba brother? Yes naman aktor. Ay syempre tudluan sad ta mo og tips unsaon pagkaon sa ilang manok diri. Ning anion rao, dapat jud natong i-feel ang kalami kanang kadahungit. Hinahinayon jud nato nag-ibot. Ayaw biya lain nagsabuta, lain ra ba dayon na inyong hunahuna basta word from ibot. Kamuha pag undang na mo ana. Balik na ta sa atong gikaon murag kining panit sa manok atong last tukbon. Grabe kalami. Makaingon na lang gud ko og murag kidlat. Uy, gapiti-piti. Unsa man ninyo Jollibee nga crunchy man kay mog manok. Ay na diya aktor, mangutana pa gyud ka. Tiwasan na imong gikaon diya. Kay wa naman tay manok, gravy na lang ang nabilin. Lisod-sad kayo atong ibilin. Tukbo na tani. Matik na wa ni dagang langay. Sa katong mga nangita ni Bite King diya ay sa mo pagproblema ana, pag-focus sa mo diri ni aktor. Mao na giingon nga tirada aktor. Ay pirmi na ay tirada. Let's go!